Atong sero ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren? Salamat, Sarah. Dagong parte sa yuta sa Bukirong Bayan sa sitio sa Limbal sa Barangay Tinagpuluan sa Cagayan de Oro City ang midahili atol sa kusog nga ulan kagahapong adlaw. Pipila ka mga motorista stranded sa lugar. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha ni Shirley Balabat, makita ang dakong parte sa yuta nga mibabag na sa dalan sa sitio sa Limbal sa Barangay Tignapuluan sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 4 sa hapon adlaw Miyerkules, sumala sa uploader sa video nga midahili ang yuta atol sa pagbundak sa kusog nga ulan. Tungod niini, pipila ka mga residente o motorista ang na-stranded sa lugar. Gani ang ubang mga motorista nagtinabangay na lang sa pagsakwat sa ilang motor aron makalabang sa pikas dalan. Sumala sa CDRRMO nga pasado alas 7 na sa gabi nadawat nila ang maong report. Sa bukid na bahin, dili lang din sa ubos, halos every afternoon ulan-ulan din na. So siguro usan ni naka-trigger no ang kaning area manggod pod as per sa atong city engineer nga si Engineer Mumungan, nakasinati na po ning pag-landslide. So medyo na movement po na before. Hinuon wala may nadamay nga mga balay sa lugar o wala sab natala nga nasamdan sa maong hitabo. Ana sab ang mga personahe sa CDRRMO o City Engineering Office sa lugar alang sa ipahigayon nga clearing operations, pahimangno sa mga otoridad nga magpabiling mag-igmat. Ilabi pa nga nasinati ang pag-ulan, ilabi na sa mga bukirong bahin sa syudad. Wala may mga balay-balay din ning area. Ang access lang sa atong main road going to Bisigan mo man siya. So muray ginay na kayan karagwan sa atong city engineering operate. Ako si James Paulo Yap, One Mindanao.